Taliwa sa mga Kabalaka sa mga lumulupyo sa Sitio Tigib, Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay, nga Mahunlak ang dakong bahin sa Bukid nga gi-quarry sa QM Builders, Provincial Environment and Natural Resources kung PENRO. Mitataw nga natagbaw sila sa gihimong corrective measures. Kini ang gitutukan ni Luan Mirondina Exclusive. Pasado alas 9 kagahapon sa buntag, gisusi sa pangu sa Provincial Environment and Natural Resources Office Jason Lozano uban ang mga mining engineers sa Mines and Geosciences Bureau ang quarry operations sa QM Builders sa Barangay Maghaway. Oktubre 11, gilibka sa PENRO ang suspension sa quarry operations sa QM Builders aron makaliho kini pagbalik sa gisugyot sa MGB nga mga corrective measures aron kalikayan ang pagdahili sa yuta. Una niini, mityabaw ang mga mulupyo sa Sitio Tigib, Barangay Lagtang nga nahimutang sa tilang bahin sa Bukid nga gikubkub tungod sa Kabalaka nga masusama ang ilang mahiaguman sa mga mulupyo sa Sitio Sindulan, Barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga. Sa pagkakaron, padayon ang gihimong benching. Sa pagkakaroon, ana-ana sa 50% ang gihimong corrective measures sa kabahin sa Bukid nga gi-quarry sa QM Builders. Hayan sunod buwan, mahumana ang ilang gihimong slope stabilization. According sa itong geologist, wala problema ang formation sa rocks at wala problema. Kanila nga itong mga naghang bitang mga rocks, maray kuyaw. So, para ma-protect na siya, ang any falling rocks na mahitabo, ato lang gining siyang kuhaon. Then, sa pasad, kailangan nato i-dispose ng mga areas kay sobra naman atong stock. From the period that we recommended the lifting, so makita na to, makita magyud na to, actual, di ba? Oh, kung sa una nag-ana direkta, so karon nakakita ta nga naanay development diri sa ilang compliance. So if ever there would be rockfall gikan sa taas diri sa mahulog. Muabot sa 6.6 hectares ang kinatibuk ang luna nga iya sa QM Builders apan 5 hectares lang niini ang gitugutan sa PENRO nga mapaubos sa quarry operations. Dili na to malikayan ang mga mahitabo. So mo ni siya gihimuan siya mitigating measures na ginani nila gilapdan nila sa ubos para ma-catch ang mahulog sa taas in kaso og may mga hitabo nga landslide. Lakip sa misusi sa quarry site si Attorney Rodely Navarro, Talisay City Administrator. Iyang gipasabot nga natagba usab siya sa gipakitang quarry development plan. Ang ako lang gihuwat ang report sa taga MGB na katong ilang gi-recommend na dili sa gyud siya papuy-an og balik. Katong unom ka buok dito siya pabalikon unya kanang ipa-comply sa QM katong mitigating measures. Katong uban nga mga residente ma'am is according sa ilahang kanang observation nga dili gyud siya maapektahan sa quarry kay murag naa sila sa layo-layo. Samtang gibutyag usab sa City Administrator nga padayon pa karon ang sabot-sabot tali sa QM Builders ug sa mga apektadong mulupyo. Istoryahonon pa nila og balik ma'am kay murag ang akong sabot nga ang ilang tagaan ang unom. Pero ang katong uban nga 23 ka buok nalang gihapon siya ihatag pero dili tingali pareha og amount sa unom ka buok. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.